kasimba karon na mata sa balay. Sa diya nga ayuhon na niya ni pabalikon ta niya sa balay. Kay nga naman iya man ning gisultidaan. Roma chapter 9 verse 24. Hangtod sa 29. Even as whom he had called, not a Jewish only, but also to the Gentiles. Bisan pa niya na, dili lang kay siya nagtawag sa Jewish, kundi also po kita mga Gentiles. As he had also in see, I will call them my people, which are not my people, and her beloved, which not beloved. Tanawa. Siya nag-ingon, tanawa ninyo. Ako silang tawgon, akong katawan, nga bisan dili sila akong katawan, ug ako silang tawgon nga hinigugma, bisan dili nako sila hinigugma. And it shall come to pass that to the place where he was said unto them, ye are not my people, there shall they be called the children of the living God. Mo ni akong gingon sa inyo, chance sa mga tao karon bisag kadtong wa pa kaalagad, wa kaila kung makadungog ka ini pulungan ni, bisag dili ka tao sa Ginoo, himuon kanyang tao niya. Kadtong mga unbeliever nga motuo karon kay nagpropesya na sa daan, sa diya nga moabot ang katapusan mga adlaw niya, mutawag ang mga tao sa ngalan sa Ginoo, maluwas pa. Doon na pa'y maluwas. Muna nga kita nga nagpabilin sa Ginoo, magbantay ta sa pulong nga gingon ni Jesus Christ. Ang nauna naiwit. Ang naiwit mo ay nauna. Basig mangani sila diri. Nya kamo, kumpiyansa lang mo, pulong na sa Ginoo, di gyud na mo labay. Kung naiwit ka, mauna pa tong naiwit. Mauna nga kamong mga mingon ko nga din wa mo kasimba ug wa pa mo kaalagad sa Ginoo nya, dawaton ninyo kini pulong nga karon nga ang Ginoo naghatag. Higayon nato. Unsang higayon nga gihatag niya sa ato Isaiah also cried concerning Israel, though the number of the children of Israel be as the sand of the sea, a remnant shall be saved. Matod pa niya, siya naghisgot pod may tungod sa Israelite, bisan sila nga sama kuno daw sa balas sa dagat. Matod pa niya, pero ang iyang luwason, matod pa niya, gamay lang, kato lang mahibilin, katong nagpabilin o pangalagan sa Ginoo. O saan nakita karon daghang kay mga Kristiyanon, pero katong nagpabilin sa pulong sa Ginoo, maura to iyang luwason ha. Muna iyang gingon din niya, for he will finish the work and cut it short in righteousness. Kaya nga naman, iyang humanon ang gamay mga buhat, o iyang putlon ang atong buhat sa makadyot sa pagkamatarong. Mao na niya karon ang mga tao karon namiya duha sa balay. Kay nga naman gikat-up man pud ni sa Ginoo nga diin ang atong pagbuhat nga matarong nga mga pagsimba, iyang gikat-up. Wala nga mga tao dalaygon kita kay wa ta na cut-up. Pasalamatan nato ang Ginoo kay nga naman wa ta gikat-up aron sila atong sultihan. Kita ang usa ka sampol nga nangalagad sa Ginoo nga naay buhi nga Dios, nga diin kita mo ay magpadayag kanila nga ang Ginoo naghatag og chance. Bisan pa tong wala pa nito unya mutuo siya karon. Nga naman, because a short work will the Lord make upon the earth. Iyang gikat-up ang righteousness, mo nang wa ta kasimba, mo nang wa ta kaadto sa simbahan. Kay nga naman magbuhat pud siya buluhaton nga gamay para ini kalibutan. Short work, gamay higayon. Natay chance. Kamong mga wala kasimba, wa mo kaduol sa Ginoo karon, wa mo kabaw kung kapila pa ka bulan ni matapos ni. Nagpabilin mo diya sa inyong balay, nangandoy mo kanusa mo mukadto sa simbahan. Ayaw mo kabalaka kay ang Ginoo maghatag ng chance nato. O bitaw na sa diya nga humani ato ang giantos karon ining kalibutan na. Unang hinungdan nga magampo kita nga maayo ning atong yuta aron makabalik na usab kita kay ngano man. Sa diha nga mobalik ta, hinumdumi ang giingon ni Apostol Pablo nining Roma nga matud pa niya, because a short work will the Lord make upon the earth. Tungod lang nining gamay buhat,
na ipabuhat niya sa kalibutan. Gamay na lang. Kung kita nakatuog karon, iyan ang gikatuog ang ato ang righteousness aron maka-set siya og another work, a chance. Manang gingon niya sa 2 Peter, kung magtuutang nga langayan ang Ginoo, dili langayan ang Ginoo, gusto lang sa Ginoo nga din kita dili malaglag kun dili mag-usap. O bitaw na niningtak na karon, usbon jud nato ni. Kay kun dili niya pamupaning panahon, ining chance na to. Matthew 24 verse 22, and except those days should be shortened, there should no flesh be saved, but for the elect sake, those days shall be shortened. For the elect, alang-alang sa iyang mga pinili, pamupan niya ni panahon. Anong atong pangalagad ba, tagaan niya gubo ka panahon. Ano makahatag pagyuta og saktong gusto sa Ginoo, kanang hingpit ba? Kung sa gingon niya dito sa Philippians 1:6, although di ko masayop, ingon pa niya, if you began in the work of the Lord, matod pa niya, finish, tapusag yun. O bitaw na yung nagisulat ni Apostol Pablo dinhi na doon na tayo lumba sa dagan sa kinabuhi. Ang tanan daw nag-aapil dia sa lumba sa dagan sa kinabuhi. O ang makalahutay ra mo ay gantihan. Wanang gingon ni Jesus Christ, who shall endure into the end shall be saved. Kung mamatay ka, ayaw na po na masave ka. Who shall endure into the end. Sa tinuod lang, kung mga lagat na sa Ginoo, dili Ginoo ta mamatay kang Ginoo mo protektar nato. Kay kining eternal life nga gihatag sa Ginoo nga gidala ni Jesus Christ, ingon pa niya, whosoever believeth in should not perish but have everlasting life. Og sa 2 Timothy chapter 1 verse 10, ingon pa niya, the appearing of Jesus Christ is to abolish death and give eternal life, a immortal life, dili mamatay nga kinabuhi. Kay gikuha niya ni kamatayon. Nga hangtod pagbalik sa Ginoo buhi ta. Kung banhawan man niya ang mga patay, katong mga patay nga nangalagad sa Ginoo for the sake of His name, for the sake of the gospel na usay mag-uugo. Doon na may magbiyay-biyay na ko nga kaubana mga pastor, pero sige lang, makita na nila puhon. Kaya ako nagsalig yun sa Ginoo. Kaninta na mga pulong nga akong nabasahan. Isaligan ko ni nga tinuod yun ni. Mabitaw na kamo nga akong mga kaubanan. Kamo ang sipsibanan ni ining pulong sa Ginoo. Kung maminaw mo sa inyo ang agalon o mga pastors, mo nang gingon nga mao na ang nagbantay sa inyong kalag na hantod pagbalik sa Ginoo, makapabilin jud ta. Mo na iyang gingon, kung dili niya pamupan, mo bitaw to maghatag siya og short time ha. Pag mahumaning pandemic, mahumani ang ayaw mo ingon pagsaya-saya na. Kay nga naman, mao na ni ang redemption nato. Kitang mga naninuod, kitang mga tao nga gamay ra may naninuod sa pagpangalagad sa Ginoo, sa tinuod lang gamay ra. Mao na ano na nga hibilin, mao ra na pagaluwason. Kay kung dili ta luwason ug tagaan pa ng buratag Sodom and Gomorrah, mo na ang Ginoo naghatag. Mo na iyang gingon dinhi sa 2 Peter chapter 1 verse 10 ha. Wherefore the rather, brethren, give diligence to make your calling and election sure. For if you do these things, you shall never, matod pa niya, dili na yung kama, pandun. O bita na, ninitak na akong ngayon kaninyo. Siguro inyong pagkatinawag. Kaya gitawag ta sa Ginoo, matod pa sa 2 Thessalonians chapter 1 verse 11 and 12. Wherefore also we pray always, ingon pa ni St. Paul, for you, that our God would count you worthy of His calling and fulfill all a good pleasure of His goodness and the work of faith with power. So busa nga ikaw, matod pa niya, ingon ni Apostol Pablo, kamo, kanunay mi nag-ampo kaninyo, nga kamo mahimo niyang takos diya sa Ginoo sa inyong pagkatinawag, aron matuman ang maayong pahimuot diya sa Ginoo, good pleasure of His goodness, sa iyang mga naayo sa Ginoo,
himuota kay maayo ang Ginoo ug ang work sa atong pagduo ug sa gahom sa Ginoo. Mo nang purpose sa Ginoo nato, mahimutang takos ana anong pagpahimuot sa Ginoo, kanang goodness sa Ginoo, kanang buhat sa atong pagtuo sa gahom sa Ginoo. Matod pa niya sa verse 12, that the name of our Lord Jesus Christ may be glorified in you and ye in Him according to the grace of our God and the Lord Jesus Christ. Sumala sa iyong grasya. Ano ni? Gusto sa Ginoo ma-final na ta. Kadin, kung anit ka sa simbahan, dili na ng binuang, ininuod na. Kung hatagan tag chance nga maninuod na ta, hingpiton. Sa tinuod lang, kinahanglan maghingpit ta. Ang 2 Timothy, chapter 3, verse 16 and 17, mabitaw na nga, matod pa niya, Scripture is given by inspiration of God for profitable for doctrine, for reproof, for instruction. Ano yung gingon, that the man of God will be equipped in the good works. Nga maka-equip ni sa good works sa Ginoo, ma-perfect good works niya sa Ginoo. Nga ang atong mga buhat sa pangalagad sa Ginoo, mahingpit. Manang unang luwali ni Jesus Christ, giinan niya mga katawan, let your light shine before men that they may see your good works. Kanang mga works nato diri sa simbahan, mahimo ng good, mahimo ng righteous. Ito na importante sa tuwa nga din kita adunay pulong sa Ginoo. Aron mag-glorify nato ang gusto gyud sa Ginoo, gitawag ta aron mohimaya gyud sa Ginoo. Wala man ta gitawag sa Ginoo aron magsimba lang. Sa tinuod lang, kung dili ka kabasa unsa ang pagsimba sa espiritu kamaturan, si Jesus Christ niani sa John chapter 4 verse 24. Kung naibaw lang mo sa kamaturan, ang kamaturan mo muhatag nato kagawasan. Una ana sa 22 o sa 21 ingon pa niya ang iyang amahan. Nagapangita niya atong mga magsisimba kaniya sa espiritu kamatuoran. Saan na ito pagsimba sa espiritu kamatuoran? Kaning pulong mao niya ang espiritu. Mabito nang gitawag Holy Bible kay pulong sa ginubalaan ni. Mao niya atong guidance. Mao na kung mag-ampo ta aron ayuhon ang yuta, mao kadtong mga pagampo nga gisulat sa 2 Chronicles. Mga tao nga matinud-anon nga di nanaad nga mubiya sa ilang daotang buhat. Ug mangita na sa Dios. Ya, tubago na sa Ginoo, pasaylo nila mga kasalanan, ayuhon niya ang yuta. Aron kita mubiya na sa atong daotang buhat. Ug kita mangita na sa Ginoo. Kay ngano man sa diya nga ayuhon sa Ginoo ning yuta, maghatag siya og gamay panahon alang ka nato. Sama sa arka ni Noah gihatag sa Ginoo 120 years lang sa ato 120 days. Nya waan pa gyud nang nato sa upat ka bulan, asa isa ka bulan, pila ka adlaw atong pagpakita sa Ginoo. Upat lang. So 16 days na lang. Mao na ang gingon sa pulong sa Ginoo. Kung si Kristo nagingon na upat ka bulan kaniadto, the same yesterday, today and forever. Today, mao na yang gisulti karon samtang magbasa ka. Madlok mo, naupat na lang kabulan ta. Dapat ikalipay nato na, kay muadto na taglangit, di ba? Mo bitaw nagagampo ko sa Ginoo, Lord, sa ano paglipay, bi? Wa may video ikahan diya sa simbahan. Wala may kalipayan diya, wa may swimming pool, wala may dagat diya, wala matanan, wala, way kalipay. Mo na, sa man namo pagkalipay. Kita na magkamputan sa Ginoo. Sama ni David ba? Kasi yung gingon dito sa Psalms 51. Restore unto me the joy of my salvation. Pangayo agyon nga kanang salvation karon. Na i-restore niya nga kitang magmalipayo na. Mawit na ningon siya din sa Hebrews. Ato nang hisgutan unsaon na itong paglipay ha. Basig wa mo kabaw sa paglipay. Makabaton rata ng kalipay nga kaning gisulti sa pulo sa Ginoo. Hebrews chapter 4 verse 1 to 12. Let us therefore fear. Kinahanglan kita mahadlok. Lest a promise being left us of entering into rest
any of you should seem to come short of it. Mo na yang gingon pagkadlo kamo basi unya ang iyang mga saad nga di nagbilin siya og pagsulod ni ining pahulay unya kamo dili mo kasulod. Wa ta kasulod na ra tay grace. Kaning adlaw ni rest day nga nato sa Ginoo mao ning gihatag sa tuwa. Kitang mga gilukad git kang sa kangit-ngit ani ana ta sa kahayag ni ata sa pahulay sa Ginoo. Mao bitaw na kaning Domingo ilon ato ni nga binuhat ni sa Dios. Nya lipayon ato atong adlaw nining Domingo mangandam na ta kay nganuman labi na ang Ginoo apit na mubalik. Mo ni ang gingon pagkahadlok kamo sa iyang mga promise nga diin gibinlan pata. Nga diin magsulod jud ta ani pahulay basi unyag di ta kasulod. Sa verse 2, for unto us was the gospel preached. Ingon kanato nga ang mayong balita giwali nato as well as unto them ug kanila usab, but the word preached did not profit them. Ang pulong nga giwali wala nagpulos, not being mixed with faith in them that heard it. Walay pulos ang pulong sa Ginoo kay ngano man katong naminaw wa man sa guli ug pagtuo. Mo ni karon gikinahanglan sa Ginoo ang pagtuo aron kini mapuslan iyang giingon naglip siya og usa ka panahon nga mo enter kita sa rest kay kung dili kita mo enter ining rest o man ang giingon niya na shorta, for we which have believed do enter that rest into rest, as he said, as I have sworn in my wrath, if they shall enter into my rest, although the works were finished from the foundation of the world. Matod pa niya, kay si kinsa katong nagatuo, musulod yun anang